Forever bless you. Happy birthday to you. So nangaji na, so ini kaon na pod. Ah, so dagan-dagan jud ijang bisita ni Tatay Felix. Eh, ni abot nagmay kay wa na sila T-shirt. Gikan ko ni sa Kalinganay pa ni sila. Pero di mo mabalaka kay mo abot mo yung una kaon. Ah. Okay. Jacket. Tugnaw yun. Ah, tugnaw ba di ay? Gutom ra na. Ah, to ana. So hinumdumi nga di apay naulahi. Wala mo ulahin namin. Wala namin. Ah. Intabi? Blouse. Inta T-shirt lang. Bahalag may T-shirt pa sa na inasal. Doon, nag-uwi ni Hawan. Ah, mao ni ang sitwasyon karon, kuya, daghan ang bisita ni Tatay Felix sa iyang birthday sa ika-80 ka tuig sa iyang kinabuhi. Blessing na ka din yung 80. Parang ka-blessing ng 80. Di tanan makaabot og 80. Diya wa pa ango-ango ha. Naiban sa 60 pangani ango-ango na. Pwede mo na mo advance sa katanga na eh. Advance ako han. Eh, 100,000 eh, 50, pwede na ko ano. Wa ko gidili nga pagkaon, ang gidili kanang wa. Salamat, sister. Man ko yor. Kangutan ko wa pa kuno gidili nga pagkaon, ang gidili kanang wa. Ayan. Sorry jud kay murag mauna jud ko dinhi ninyo kay murag hapdan ako. Ah, buot atong ang sister sa Ah, tangil kayo, tinamil. Na mauna jud ko dinhi kamo uwahi gyapon mo ron. Unahan man jud ng PWD. Sini na kay mga gagmay, Wa mga na. Warang kasig naa pa. mag-break. Lami di ning mamert ni ta diri kay free T-shirt. Lami ko sir. Pero di lagi ta magpawa-iwahe. Oh, lagi. Pawahe din mo. Ah. Tawag. Ah, yun na. Ah, alphabet ni. Ah, asa yun? Okay. Daghan buyag. Gaw tita mo ni bisita ni Tatay Felix. Bisita gi kan kaligana ning uban. Nay uban gikas Kalingganay, uban gikas Puti. Uban gikas Putungkam, uban gikas Rasindan, apoy taga Duero. Basin na natin pumugi ang tagalingaling. Kalingganay. Medyo na magipakaawawag taga Kalingganay. Ah, dag oh, kay Dispiras man dero no. Ijara. Ah, pwede ra di ay T-shirt ra injo. Kay nakapamahaw naman mo. Ah, ugma di ko tumanan. Ugma pagkatumanan. Murag ugma pa dyan magpakaon sila. Okay. Salin sa magjuba, basing na pa'y maihaw. Oo. Bisag manok-manok ra lamang. Problema manok pod gani. Lupad mabos bagjong udit. Way kaulihan. Og baboy pod nadasogan pos lubi. Kabaw bakal. Kabag baka na huso ag tanang nay pisi pangilong. Way kaulihan ni bagjong udit. Mag-isa nga nagpaladyo man. Hatag lamang yung problema. Oo, nangatukas pagbayan, bulintang pa na, nabali. Haligi ko nito, ana si babaw. Di pa dyan kadawat og ayuda. Di, isara. Ay, isarang daghan ng T-shirt. Sa inalamadan, nag-iilog sila ang pastilan. Picture eh. Nangilog. Ay, isa naman naman ay pagkabuo. Ah, duha rin duha. Ah, duha ko no. Dagan, dagan. Wa na oy. Ah. Tulo ko sako to. Matay sa Jay palaran ni Jun nakadawa. Ay, sus, grabe sa gaw tutoy. Matay, wa mo ra majugay kalingganay dinhi, injo man lang pasumangilagal kalingganay dinhi. Nginom naman tang ismo. Ah, lagi. Aday bino dagan.